So good morning, good morning. Bagong mata. So, new day na pod. New life, new day. New vlog na naman. At new episode. So, Banlat TV here nga pala mga tol. At karong adlaw. New life na pod. So, magdungog sa ta. So, magdungog sa ta mga tol. Magdungag sa ta mga tol. Kay buntag. Wala ta ka matag sa'yo. Tapos mag-business pa rin ron. Sa atong tanom. Okay. Nabis-bisit na ron mga tol. Si Milia. Masya mana siya si Milia mga tol. So, karon mga tol, so wala lang ko na misbis kay basat pa mang yuta. So, kuan na lang ko. Nangibot na lang ko og mga sagbot kay dag-as na kayo. Hugaw na kaya ako ang garden. Kasi na siya mga bunga mga tol. Siya mga bunga na pero gipang ulod lang siya mga tol. Paki-comment lang niyo mga tol kung unsay mga medisina ni kay para mawa na niyang kuan ulod. Sa naman ta nagipang ulod naman. Yung guna-guna sa tato sa buka-buka na to ni kay para tambok siya mga tol. Okay. So what's up mga tol. So tara mga tol. Ito daw ang video karon kagahapon dito. So wala tayo sa video kagahapon kay medyo na busy ta sa atong trabaho. Busy kayo kay dagan kay apasonon tapos dagan kay apasonon tapos kasi kasaban kita sa ating engineer kasi mutabang ta mo atag tawag ka ng advice mga tol kanang ang kuan mga tol baka nang bisang mo atag kag advice sa imong engineer or sa imong amo may advice sa imong mo hatag ka og kanang kuan ba nang tawag na kanang so muhatag day kag idea mga tol nga para madali ang imong trabaho o para madali ang mga ganang himuono nimo nga imong mga sa ako kanang sa ako mga tol kanang wiringanan o kanang mga sa ingon nga magatawag og pictures kana siya mga tol gihatagan na mo siya og kanang mga tol adto lagi to nakalimot na ko so gihatagan naman siya kay idea mga tol nga para lang ay ipasulod na mga motor kay para makatabang pod kay para madali ang among trabaho para dili man magbaktas kay layo kayo ang among mga wiringanan nato mga tol tulomi ka mga upat ka wiringanan nga balay tas dagko nga balay second floor tapos napagay mga tawran na pictures mga tiltilanan para makabutang og kuan mga tol para makabutang og mga utility box so atagan naman siya kay diyan mga tol atagan naman siya og kanas marag na line term na mga tol marag na line term anang history basta gatagan naman siya og ginana para lang para madali ang among trabaho pero suko naman ako kung mao ni nana mga tol kang kasukan gani ko bigat lang tabang ta kay sa meeting ningon man siya mga tol nga tabangit ko ninyo kay tabangan ta mo tabangan ka hatagan ka idea hatagan ka og kanang kuan para madali na among trabaho dili nimo ipasulod ang mong motor namuang na may pag magbaktas na lang kumahon masuko mo na ka kaya kada mga tol wala gyud na magipasulod ang mong motor gihatagan man niya og vehicle pass ang kado sa ang isar mga motor lang mong ipasulod tolo may ka electrician tapos dili mo gud sa ingon nga makalihok media isa-isa
Kay mag-wiring muna og pa sa ubos musaka pa. Asa nakasaba siya. Ug mo siya mga tol, naadi ko ingon sa inyo ha. Naadi ko ingon. Naadi ko ingon mga tol. Kani yung mga excited kita mga tol na, di ba? Excited ta. Kaya ang atong Paris. Atong Paris mga tol, yun siya nasigit ng tiyan. Taduguan na daw siya. Pero karon nawa naman. So nipalit ko ani kagahapon mga tol. Nipalit ko ani kagahapon o kadong tiki-tiki. Tiki-tiki. Kani ra iyang ipapalit. Sa ako nipalit yung tiki-tiki mga tol. Para sa bata lagi. Fun mga tol. Kani laging first timer ta. Wala ta kabalo kung unsa ba diha, kung unsa ba mga kuan. Nipalit ta og tiki-tiki nga naama din ay edad di ay naama din ay 0 to 6 months 1 to 3 3 to 6 ana ba ang reference age ba. So ang atong napalit mga tol, so atong napalit kay 4 to 6 years old. So kalpang ita gago dapat yun mauli na ng mga tol. So kamo mga tol, kung magsugod mo ka na kayang kami nyo, dapat makalearn gid ta gyud mayo kay para makaghanda gid ta. Kay sa abot lang inanaw sayop na kayo. So kung dinalian na loy kayo, alang paim nun ng bata. Wala untay. So tara, unsa tay wala ato day? So wala do siya dropper daw mga tol. Oh, saan mo ba ito? Kaya nga 4 to 6 months ay 4 to 6 years old mabod to. Dako kasi doy kaya itong baby yan, diba? So, manda siya mga tol. So, magulat-ulat karon sa atuang kan. Okay. Wala itang trabaho po doon. Okay? Wala itang trabaho ron kay nirelax o nagulat ta sa atuang baby. Nang na may iloy. Na. Ano sa ba? Isasmal mo ka. So, wala ta mga doon. Gagagat na natin yan, no? Bads, ingon ni Dungot Pad, basta na ano yung magawas nga na white blood o dugo. Ano naman daw? Ano no? So, kanina mo ha? Wala, ano? Ano gano'n nga white blood? Hikap na yung tail ni baby yun na. Tail ni baby. Gagay ko yun na. Tuklo na to. Love. Dako. Love. No. Bahalag pobre basta hilas. Sa kadako di palit sa yung baby wipes. May nalaman sa clinic ko mga lakit dili sa hospital. Dili din na balik dahi. Yung sa hospital mga dili gini siya ibalik. Anong dili may balik? I don't know. Anong dili may balik? Wala sila inana dito? Nabuan. Ako mga pulbos, mga kuhan, magtagko tayo kang kay anak. Sayang inang mga dagko ng mga alcohol. Ang sudlo na ako dito dahi. Ma'am. Ambira tong wives na mamudod ako. Gibilin niyo, ma'am. Kina din ako dahi. Ito ka, amat ka. Kumamot, tising. So, kamugod mga tol. Kung bago pagod mo ng mga mga tol. So, bago pagod mo ng mga inyong trabaho, dapat yun mga tol nga mangutan na gid mo. Be very good permente sa mga unsabay pang gulit-gunita ninyo or unsabay pang palit-palito ninyo kay basig mali na sayo. Pwede man mabalik pero maayo man ang dili sakto kaya ron dili na sayang imong effort nga magbalik-balik ka ba. Dili sayang imong effort nga pag-adto dito or pagpalit kay basta na mga tao. Sayang basta maging handa lang ito dokumente. Dapat dili mo magdinanghag. Kaya nga ko mga tol, danghag ito ang tiki-tiki kay lahi ang iyang napalit. Danghag ang tiki-tiki.
Karon day mga tol, so nang adto day mi gikan kagain na og basag, so namalit mi didto kung unsa mong dapat paliton. So nagpet ni og longganisa para sudan pa nun to. Tapos nagpet mo may bugas. So na akong magna dito. Sakit-sakit na po daw yung kuan karon yung puso gamin. Sakit-sakit daw kagain na. Wala-wala tapos karon sakit na po daw yun. Magin ni dilisan ako siya biyan mga tol. Dilisan ako ni siya na dilis ako magtrabaho kahit tungod kay basig mo. So mga anak na siya. Mga tol, sakit-sakit na mo? Puso mo? Dili-dili dayon. Amping dia. Tolong dia. So mga tol manangaon to kunod to. Sige, kaon na. Kain na. Dito naman tayo mga tol. So dito natin itatapos yung vlog natin mga tol. See you na lang sa next vlog mga tol. See you. See you na lang sa update. See you.